Happy Easter na tong tanan. Pakpaka na to ang Ginoo. Malipayon kita kay atong gisaulog karon ang pagkabanhaw sa atong Ginoo. Matupad ni San Pablo, kung wala mabanhaw, kung wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang among giwali ug kawang usab ang inyong pagtuo. Mao kini ang dugukan sa atong pagsaulog sa kapistahan sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Si Jesus namatay, si Jesus nabanhaw, si Jesus mubalik pag-usab aron kita hatagan sa hustisya kung unsay angay alang kanato. Busa ninyong tanan, mga katawhan sa Archdiocese sa Osamis, katawhan sa Diocese sa Pagadian, sa mga kaparian o mga madre sa Diocese sa Archdiocese sa Osamis o sa Diocese sa Pagadian, sa mga lay leaders, ninyong tanan, malipayon akong muingon, malipayon nga pagkabanhaw sa atong Ginoo. Happy Easter. Buot po na akong pasalamatan ang ato nga gobernador sa Misamis Occidental, si Governor Attorney Henry S. Waminal, ingon man usab sa ato nga inahan sa probinsya, si Attorney Pearl Grace Fuentes Waminal. Salamat kayo sa inyong pagdumala sa probinsya sa Misamis Occidental. Ako pong pasalamat sa ato nga mga mayores, sa ato usab nga mga kongresista sa unang distrito, si Congressman Jason Almonte, o gingon man usab sa segundo distrito sa probinsya sa Misamis Occidental, si Congressman Sancho Fernando Ando Waminal. Sa ato usab nga mayor dinhi sa Dakbayan sa Osamis, Attorney Indy Waminal Jr. Salamat kayo sa inyong pagdumala. Salamat sa inyong pagpamaagi sa panggobyerno. Padayon kita nga atong hatagan og ugma ang katawhan sa probinsya sa Misamis Occidental. Salamat usab sa mga bitabang gayon, panahon sa Huwebes Santo, Biyernes Santo, Sabado Santo, Sabado de Gloria, ug ingon man usab panahon sa Easter Sunday. Dili gyud ako kalimtan ang ato nga mga barangay captains sa dina sa Malaubang, dinhi usab sa Triunfo, dinhi usab sa Santa Cruz o sa tanan nga mga barangay nga na-apil nining Dakbayan sa Osamis. Salamat kaayo. Ako pong pasalamatan dinhi ko nakasaksi sa pagkamatinabangon, pagkamanggihatagon sa katawhan sa Dakbayan sa Osamis. Kay sa panahon nga naghimo kita sa penitensya, sa pasyon sa tong Ginoo, pinaagi sa Stations of the Cross, ana amanggoy mga tao nga mitabang sa mga miapil, nanghatag og tubig, nanghatag og kining kape, labi na gyud ang Nikos. Salamat kaayo. Di gyud ako kalimtan, nakita gyud nako ba nga ang pagka matinabangon o pagkamanggihatagon sa katawhan sa Dakbayan sa Osamis kadtong mga tao nga aduna og sila mipaambit. Busa salamat kayo ninyo ang mitabang mihatag og mineral water, ang mitabang mihatag nga dunay sandwich, o uban pa kanang mga sampurado, o uban pa labi na gayud akong pasalamatan si Teresa Cocos. Salamat kayo ninyong tanan sa Eagles Club sa Kuta. Salamat kaayo. Ug sa daghan pa kaayo nga mga katawhan nga dili nako masulti pasayloa ako. Salamat po kayo sa mga batan-on sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception. Salamat kayo ninyo kay ako yung nakita ang inyong kahago. Akong nakita ang inyong pagkamatinud-anon nga mialagad sa atong pagtuong Katoliko Romano. Salamat sa pundok nila ni CJ Zumel dina sa Cathedral, Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception. Ako pong pasalamat ni Rafael Galion. Salamat kayo. Ninyong tanan nga dili nako masulti ang inyong mga pangalan. Ako mingon salamat kaayo. Sa sunod sulti ko sa inyong pangalan na para akong mapasalamatan. Pero di gyud nako kalimtan ang atong mga kaparian. Sa tibuok Archdiocese sa Osamis, salamat kayo ninyo kaysa niadtong Sabado, niadtong Biyernes Santo,
Biyernes Santo, misoroy mo pod ako sa kagabhion o miadto ako sa mga parokya. Ako yung nakita ang pagka maabi-abihon o ang paghalad o pagserbisyo sa atong mga kaparian. Busa sa tanan nga mga kaparian, salamat kaayo ninyo. Padayon kita nga mualagad sa katawhan. Ang Ginoo nga nakakita sa atong pagpang-alagad, siya mupasaylo sa atong mga kasaypanan ug maningkamot kita nga talikdan ang atong pagpakasala. Usbon ko, si Jesus na banhaw ug kung siya wala pa mabanhaw, kawang lamang ang atong giwali ug kawang usab ang atong pagtuo. Mao kini ang gisulti ni San Pablo sa 1 Corinto 15 bersikulo 14. Atong hinumduman, 1 Corinto 15 bersikulo 14. Diin ang Biblia mingon, og kung wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang among giwali og kawang usab ang inyong pagtuo. Ipasabot nga ang pagkabanhaw mao gayon ang dugukan, sentro ug ang mao gayon ang kinatasan nga bahin sa tong pagtuo. Kay kung wala pa mabanhaw si Jesus, dili man ta magpaabot sa iyang pagbalik. Tungod kay wala man di ay laing kinabuhi. Ang atong gihimo karon mao kini ang pagpangandam aron sa iyang pagbalik kita mahatagan sa kinabuhing dayon. Mao kini ang nakaanindot sa atong pagtuo. Ang pagtuo sa Katoliko Romano, sa tanan nga mga Kristiyanos, miila nga si Jesus na banhaw ug sanglit siya na banhaw, kita usab adunay lain nga kinabuhi kay ang mga patay iya pong banhawon. Ako po din sa dili pa ko upadayon pagbasa sa Ebanghelyo karon nining adlawng Lunes, oktaba sa oktaba sa pagkabanhaw sa tong Ginoo. Ako di ay nga greetings kagahapon ditong Sabado Santo. Ako din greetings ang ika-Rubi nga kasaulugan sa pagkapari ni Monsignor Maximino Boynaron Jr., ang atong rector sa Immaculate Conception Cathedral dinhi sa Dakbayan sa Usamis. Si Monsignor Boynaron Jr. gasaulog sa iyang 40 ka tuig nga pagkapari. Karon sa adlawng Lunes, mauusab ang ika-16 nga pagkapari ni Reverendo Padre Giovanni Banit Cañete nga sa sunod nga mga adlaw mo-report na siya ngadto sa Panaon. Siya na ang kuraparuko dina sa Holy Cross Parish, Panaon, Misamis Occidental. O ingom no sab ni Father Danilo Rodinas sa iyang ika-15 ka tuig sa iyang pagkapari karong adlaw. Busa ngadto ni Father Giovanni Banit Cañete nga bag-ong kura dina sa Panaon, Misamis Occidental, nagsaulog sa iyang ika-16 ka tuig pagkapari ngadto usab ni Father Danilo Rodinas sa iyang ika-15 ka tuig sa pagkapari. Malipayon nga kasaulugan sa inyong pagkapari. Ingon man usab, advance lang birthday greetings ngadto sa atong CEO sa DXDD, si Reverendo Padre Darrell Rosales, nga magasaulog sa iyang birthday karong pitsa 23 niining bulan sa Abril. Mori kita sa atong ebanghelyo. Ang atong ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Ang mga babae midali pagbiya sa lubnganan nga nangahadlok apan nangalipay ug nagdagan sila aron pagbalita sa iyang mga tinun-an. Unya sa kalit misugat si Jesus kanila ug miingon, ang kalinaw magauban kaninyo. Miduol sila kaniya ug mihikap sa iyang mga tiil ug misimba kaniya. Si Jesus miingon kanila, ayaw kamo kahadlok, adtua ang akong mga igsuon ug paadtua sila sa Galilea ug didto makita nila ako. Samtang nanlakaw ang mga babae, pipila sa mga sundalo nga nagbantay sa lubnganan na mauli sa syudad o gisugilan nila ang kadagkuan sa mga pari sa tanan nga nahitabo.
Unya ang kadagkuan sa mga pari nakigtagbo sa mga punuan sa mga Hudiyo aron paglaraw sa ilang buhaton, ug ang mga sundalo gisobornuhan nila og daghang kwarta og giingnan, ipanugilo ninyo nga sa pagkagabii ang iyang mga tinun-an miadto sa lubnganan o gikawat nila ang iyang lawas samtang nangatulog kamo. Ug kung kini mahibaw-an sa gobernador, kami na'y mag-igo pagsulti kaniya o wala na kamoy angay pang kabalakan. Gidawat sa mga gwardiya ang kwarta o gilang gituman ang gisugo kanila. Hangtod gayud karon mao kini ang taho nga gipakaylap sa mga Hudiyo. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon ko diha ni Kristo, Happy Easter natong tanan. Nalipay kayo ako nga nagtan-aw sa daghan kaayong mga katawhan nga miapil sa mga tulumanon sa Semana Santa. Labi na gayud sa mga Stations of the Cross. Niadtong Huwebes Santo, akong nasinatig nakita ang mga batan-on sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception nga tingali uban sa ilang nga akong nailhan nga pundok, mga tao mo sila si C.J. Zumel, sila si Evelyn ug uban pa, o ingon man usab si Rafael Galion. Salamat kaayo ang anak usab ni Wadoy nga maoy mi dala sa papel ni Jesus busang adto sa anak ni Wadoy. Salamat kaayo. Ang punto nako dinhi mao ang ato nga pagtuo buhi kay kita mitan-aw man nga adunay pagkabanhaw sa mga kalihukan sa Huwebes Santo, sa pagpanghugas sa tiil sa mga apostoles, sa paghimo nato sa Stations of the Cross, sa Biyernes Santo. Daghan kayo ang gahimo niini ang mga pundok. Adunay pundok sa Kuta Shrine, aduna po'y pundok sa parokya ni San Vicente de Paul nga panguluhan ni Father Dexter Banuelos. Aduna po'y pundok nga gahimo sa Stations of the Cross sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception. Ingon man usab sa Carmelite Monastery, mga sisters, ang grupo usab doon na usay mihimo sa Stations of the Cross. Nalipay kayo ako tungod kay kini pagpakita man sa buhing pagtuo. Busa padayon kita nga mupakita og dili maulaw nga musibya og mupalanog sa atong pagtuo nga si Jesus na banhaw. Napinagyod kong nalipay sa pagkamanggihatagon sa mga katawhan nga aduna tingali sarang nga makapaambit sa ilang mga panalangin. Nalipay ako nga ang pundok sa Eagles Club sa Kuta Shrine dunay gitabang mga tubig, mga mineral water ug uban pa. Si Teresa Cocos, mga pagkaon ug uban pa. Ang Nikos Coffee, pitabang usab. Daghan pa kaayo gani natong Biyernes Santo nga ni pagliko yun namo dinha sa Chowking, dunay pundok pud nga nanghatag og mineral water. Ang akong punto ani di mao gyud kini nga kita malipayon tungod kay ang mga tao nga nakadawat og panalangin mipaambit man usab sa ilang panalangin. Mori kita sa Ebanghelyo. Ang atong Ebanghelyo karon naghisgot sa mga babae nga midali pagbiya sa lubnganan kay nangahadlok apan nangalipay. Una sa tanan sa pagpadulong yun sa mga babae, padulong sila sa lubnganan ni Jesus, nag-istoryahanay pa sila. Unsaon man nato pagsulod sa lubnganan, aduna may dakong bato nga giali. Apan sa diha nga miabot sila sa lubnganan, ilang nakita nga naligid na ang bato. Akong gisgutan dinha sa akong pamalandong niadtong Sabado de Gloria, ako miingon nga ang bato timaan sa atong mga kalisod, timaan sa atong mga pag-antos. Apan mas sakit kini kung ang pag-antos gihimo sa tao nga atong gisaligan nga mao'y mudala o kaayuhan natong tanan. Ang mga pag-antos, ang bato, ang nasudnong bato nga atong giantos, mao karon ang pagkuha og kwarta sa PhilHealth,
89.9 billion pesos alang kini sa mga kabus. Ang nasudnong bato nga giantos usab sa mga batanon tungod kay ang tertiary education subsidy giupaubsa naman imbes kaniadto 30,000 kada semester lakton pagkasulti 60,000 sa usa ka tuig karon nahimo na lang 10,000 kada semester o 20,000 sa tibuok nga tuig. Mao kini ang nasudnong bato nga naghatag og problema sa mga kabus nga katawhan, mga kabus nga estudyante. Labi na gayon niadtong 2024 sa dihang ang nasudnong gobyerno mibaligya o gold bars. Ang akong pangutana mao, giunsa man kini? Naunsa man ang atong gobyerno? Naunsa man ang atong presidente? Hinaut unta nga iyang hatagan o iyang hatagan og katinawan ang ato nga katawhan tungod kay nahimo kining nasudnong bato nga naghatag og problema sa katawhan. Kung gibaligya man ang mga gold bars nga mao ang ato nga sandiganan sa ato nga ekonomiya, giunsa man kini? Unsa may gihimo sa halin sa gold bars? Mao kini ang bato, nasudnong bato nga mao'y atong gipas-an karon tungod kay naot-ot naman ang atong pangagamhanan, ang ato nga ekonomiya. Labi na gayon kay gisaaran pag yun ang katawhan sa presidente sa diya siya midagan nga ang bugas, ang kilo sa bugas himuon niyang 20 pesos. Mao kini ang nasudnong bato nga karon gipas-an sa ato nga mga Pilipinhon, mga katawhan sa Pilipinas. Ako miingon nga ang mga babae midali pagbiya sa lubnganan nga nangahadlok apan nalipay sila. Ngano magka nga nalipay usab ang mga babae tungod kay bisan kun sila wala makapaligid sa bato apan ang gamhanang Dios maoy mihimo niini kay nabanhaw man ang atong Ginoo. Sa to pa di ay sa ato day mga problema dili di ay kita gayud ang mo sulbad niini. Kung kita misalig, kung kita adunay pagtuo, tabangan day kita sa Ginoo, tultulan kita aron masulbad ang atong problema. Nakay problema sa imong asawa, nakay problema sa imong bana, dad-a kini sa atong Ginoo. Isulti kini sa mga Birhen Maria, ang Birhen sa kuta. Siya ang muhatag og kasulbaran. Tultulan kita, asa kita moadto aron adunay kahayag nga atong makita. Unya, kung ato gyud nga basahon ang ato nga ebanghelyo, duha biya ka kining pundok sa mga tao ang ato nga makita. Pundok sa mga kababayen-an nga misulti sa kamatuoran tungod kay sila giingnan man sa tong Ginoo. Ayaw kamo kahadlok, adtua ang akong mga igsuon, ug paadtua sila sa Galilea, ug didto makita nila ako. Sa to pa di ay, ang mga babae yatagan og misyon, nga musulti sila, nga nabanhaw ang atong Ginoo. Ug ang ilang sultian, ang una nilang sultian, mao ang mga apostoles. Kini gapakita, ang ato di ay mga kababayan, dili di ay usa ka duna day tingog sa ato nga komunidad. Ang ato day mga kababayan duna di ay balor dinha sa komunidad. Kaniadto god ang mga kababayan murag propiedad man sa mga kalakin-an because that was a patriarchal society. Sanglit patriarchal society, walay tingog ang mga kababayan. Apan dinhi si Jesus buot muhatag sa iyang mandamiento nga atong tahuron ug atong respetuhan ang mga kababayan tungod kay sila parte man sa ato nga komunidad. Duna sila'y ikatampo sa ato nga kaugmaon. Ug mao kini nga si Jesus misugo kanila nga muadto sila sa mga apostoles ug ingnon nga siya nabanhaw ug buot nga siya magkikita kanila didto sa Galilea. Ang Galilea mao
labi na gayud ang dagat sa Galilea diin didto gitawag ang mga apostoles ug didto usab sa dagat sa Galilea sila mag-reunion aron ilang sublion pag-usab ang maanindot nga kasaysayan sa kinabuhi, memories. Doon na sila memory tungod kay didto sa dagat sa Galilea sila gitawag, didto usab sa dagat sa Galilea magtapok sila aron ilang lig-unon pag-usab ang ilang sacramental brotherhood, ang ilang pagkamanagsuon. Lain nga pundok mao ang mga sundalo. Ang mga sundalo gisugo sa punuan sa mga Hudiyo nga mao kini ang ilang buhaton nga sila gihatagan og kwarta, gisubornuhan sila ug ilang ipanugilon nga pagkagabi ang mga tinun-an miadto sa lubnganan ug gikawat ang lawas samtang nangatulog sila. Pundok sa mga babay nga gitudluan ni Hesus nga musulti ug musangyaw sa iyang pagkabanhaw ug kini isulti ngadto sa mga apostoles. Pundok sa mga sundalo nga gitudluan sa mga punuan sa mga Hudiyo nga mamakak ug tungod niini pinaagi sa suborno ilang gihimo ang pagpamakak. Duha ka pundok mga babae nga gasulti sa kamatuoran, mga kalalaki nga mga sundalo nga nagsulti sa bakak. Murag kini gapadayon dinhi sa ato nga kinabuhi karon. Ang mga tao aduna gyud pundok nga matinud-anon, duna po'y pundok nga bakakon. Hapit na ra ba ang eleksyon? Hinaot nga inyong masinati, makita og inyong maklaro kinsa gayod ang gadala sa tingog sa kamatuoran, kinsa gayod ang mualagad sa katawhan, kinsa gayod ang adunay papel nga mutuo og mutuman sa ilang mga panaan. Mga igsoon, daghan kaayo kita o mapaambit kung kita nakakita sa mga nahimo sa ato nga mga kandidato. Dili na lang ako musaysay niini kay dili man din ako panahon nga ako mangampanya kanila. Ang punto nako dinhi mao gayud nga muabin kita sa mga kandidato nga aduna nay performance. Ato pod nga butaran ang mga senador nga matinud-anon nga mualagad kanato. Dili nato butaran ang mga senador nga dunay duha ka naong. Hinaut unta nga inyong masabtan ako. Hinaot nga atong hinumduman nga ang pagkabanhaw ni Hesus maoy magdala kanato sa kamatuoran. Ang pagkabanhaw ni Hesus maoy usa ka dalan padulong sa kinabuhing dayon. Happy Easter natong tanan ug hinaot nga ato gayong barugan ang kamatuoran. Hinaot nga atong isalikway ang bakak ug atong puy-an ang pagkamatinud-anon. Mao kini ang mensahe sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Ang iyang gisangyaw mao nga adunay kinabuhing dayon ug sanglit adunay kinabuhing dayon kita kinahanglan magpuyo sa maayo nga kinabuhi, isalikway ang pagpakasala kay kita iya usab nga banhawon kung duna kitay mga maayong buhat. Banhawon man usab ang mga dautan pero iiksa sila ngadto sa kalayo nga hilabihan. Hinaot nga mao kini ang ato nga hinumduman. Kung wala pa mabanhaw ang atong Ginoo, kawang ang atong pagtuo. Mao kini ang atong makita, mabasa sa 1 Korinto 15, versikulo 14. Busa, tuuhan nato nga si Hesus na banhaw. Tuuhan nato nga siya na banhaw aron kita usab. Banhawon ug dad-on kita sa lugar. Din siya mingon, sa balay sa kong amahan, nag-andam akong lawak, aron asa ka ako atua usab kamo.
pagkaanindot sa mga saad, pagkalalim nga tugkaron sa iyang mga saad nga puno sa kamatuoran. Busa pag-usab kita sa atong kinabuhi, atong isalikway ang pagpakasala, atong dawaton nga si Jesus ang atong manunubos, ang ato nga Savior sa ato nga kinabuhi. Ang mayong balita nga mong pulong ni Jesus, ang ayang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulakan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Dili po nako kalimtan ang pagpasalamat sa akong mga igsuon kay ang among pamilya, ang humuad family, mauman ang midala sa resurrect kining birhen sa encuentro mo guna sa amo di man ko kasabot kay sa sugat encuentro mo na nga ang amo nga banay unya pinaagi sa mong mga igsuon kining gatampo-tampo niya aron mga gidikuritan ang mahal nga Birhen Maria ug mo'y gigamit ngadto sa sugat sa parokya sa El Pardo. Pusa sa Humuads Clan, salamat kaayo. Ug ingon man usab sa mitabang nga midecorate nilang tanan dinha sa kinasang-an nya gidala po nila ang Birhen ngadto sa parokya ni Santo Tomas de Villanueva sa El Pardo, siyudad sa Sugbo. Ninyong tanan, salamat kaayo. Dili po nako kalimtan dinhi sa Uzamis City, labi na gyud sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception. Salamat sa reenactment sa pagsugat, pag-enkwentro sa mahal nga Birhen Maria ug sa nabanhaw nga Hesus. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Padayon kita nga muingon malipayon nga pagkabanhaw sa atong Ginoo. Happy Easter. Jesus is risen. Muyukbo kitag muingon salamat kay imo kaming gipakitaan nga adunay lain nga kinabuhi. Ninyong tanan ako muingon kung wala kamo makaduaw sa Birhen sa kuta, muadto kita kamong anaa sa Mahayag, sa Zamboanga del Sur, sa Mulabi, sa Zamboanga del Sur, sa Tambulig, na Zamboanga del Sur, dina sa Liluan, dina sa Kanaw-Kanaw, Bonifacio, dinha sa Dunbic, dinha sa Concepcion, dinha sa Aluran, dinha usab sa Oroquita City. Muari kita sa daghan nga mga dakbayan o mga munisipyo sa probinsya sa Misamis Occidental. Dili po nako kalimtan ang bag-o nga parokya. Ako yung giduaw si Padre Andeljan Baran nga akong akong gibisitahan panahon sa bisita iglesia. Akong gitan-aw o akong nakita ang iyang sitwasyon. Busa kung kita dunay katabang aron mapabarog ang simbahan sa San Isidro Parish, Villaflor, Oroqueta City, atong tabangan. Salamat ni Mayor Lemuel Acosta. Salamat usab sa ato nga barangay captain din sa Villaflor. Sa tanan nga mga matinabangon, atong suportahan si Father Andeljan Baran aron siya makapadayon sa iyang pagkapari nga iyang tukuron ang simbahan. Ako sa kanunay mo ingon, muadto kita ug atong isulti ngadto sa mga Birhen Maria, ang Birhen sa kuta, ang mga pag-antos, mga kalisod, kaya ako sayod nga kini hataga niya og kasulbaran. Malipayon nga Pasko sa pagkabanhaw. God bless. Mabuhay tayong lahat.